Nining atong pagpangandam sa Triduum, gipasiunhan kita kung unsa kasakit ang pagbudhi sa atong relasyon, isip, managsuon, managhigala, usa ka pamilya, usa ka katilingban, or usa ka nasod, diin tungod sa pagbudhi musangput kini siya sa pagkabugto sa relasyon, pagsilaob sa away o gira, ngani bisan sa atong kagalingon. Magasinati gihapon kita og pagbudhi sa atong kaugalingon nga mga tinguha sa kinabuhi. Na kita'y mga maayong panglantaw sa atong kinabuhi, pero usahay sapniton kini sa lain natong panghuna-huna, ma-hijack kini. Kung sa psychology pa, kanang part sa atong brain nga amygdala, usahay sayop ang iyang paglantaw sa data nga naa sa atong atubangan. Diin tungod sa atong pagkasayop niini, daghay dili na mahibalik na mga opportunity. Dinhi sa atong ebanghelyo, ang pagbudhi ni Judas dili na unta kini siya importante. Kaya ang atong Ginoo sumala sa kabubuton sa Dios Amahan, mamatay manggayod tungod kay siya mismo mao'y maghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, apan si Judas nakisawsaw. Iyang gibudhian si Jesus, apan bisan pa niining pagbudhi ni Judas Iscariote kang Jesus, dili kana mao'y katapusan. Gihatagan pa ni Jesus si Judas og mga kahigayunan nga mahiamgo siya sa iyang dautan nga tinguha bato kang Jesus. Iyang gipasidanaan nga kadtong mutuslob sa paniining panaksan, mao mo budhi kanako. Igo-igo na unta kini kang Judas nga mahigmata siya kung unsa kasakit ang pagbudhi ngadto sa iyang maestro si Jesucristo. Unya nangutana pa gayud siya magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Pero sa English ni mga kaigsunan, si Judas nagpasalig nga dili gayud siya, for sure, it is not me, Lord. Mao na mingon si Jesus, giingon mo pagka nindot kay doon ta ito nga oportunidad nga dili unta si Judas makasala. Pero iya gayud gibuhat ang iyang tinguha sa pagbudhi kang Hesus. Ug bisan pa ni ana, gihatagan paghihapon si Judas og kahigayunan nga ang Dios kanunay magpasaylo. Mao nga si Jesus nakaingon, usa ka ninyo magbudhi kanako, nga dili naman unta ini importante. Kay mahitabo manggayud ang angayan mahitabo, apan Allah utang magbudhi kanako, maipay wala siya ipanganak. Nakaingon na ini si Jesus tungod kay si Judas, bisan kung nasayod siya nga pasayloon siya sa Dios, naghikog gihapon. Mas maipay wala siya mataw, kay wala man siya musalig nga ang Dios kanunay gayud makapasaylo. Ang iyang pagpakisawsaw dili na kini siya importante sa laraw sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ngani si Judas iyang giuli ang kwarta, ang salapi ngadto sa mga kaparian, apan pagkasayang niya kay dili gyud siya motuo sa grasya sa kapasayloan sa sala. Mismo siya nagbudhi usab sa iyang kaugalingon. Well, mga kaigsunan, dili kini ang katapusan nga pulong sa atong kinabuhi ang pagbudhi, kundili ang kaluoy sa Dios. Kung atong lantawon sa Jesucristo nga nagbitay sa krus, atong maangkon ang grasya sa kaluoy, divine mercy, ug nga siya magpasaylo gayud kanato. Dili ang atong pagbuot mao ang katapusan nga mahitabo sa atong kinabuhi, kundili
ang kabubuton sa Dios. Pagbuot niya nga hinluan kita sa atong sala, luwason kita niya ug iuban kita niya ngadto sa tiunay nato nga gingharian sa langit. Ang gipangayo lamang sa atong Ginoong Hesukristo mao nga magbaton unta gayud kitag masaligon nga pagtuo taliwala sa mga panghitabo nga mga kagubot, giyera, problema sa atong kinabuhi. Kay ang Dios naglantaw kanato ug nahibalo kung unsay makaayo kanato. Isalig nato ang tanan kay ang tanan mahitabo gayud sumala sa iyang laraw. Karon manindog kita atong